Ginoo, maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa Pinoy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna, ang ugangang babayi ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tawo nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit, ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakaila man sila kaniya. Kaadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya, ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, "Ang tanan nangita kanimo." Apan mitubag si Jesus, "Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi." Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Una sa tanan, maayong hapon kaninyong tanan, ug ilabi na alang sa mga nagsunod nato karon sa Facebook Live, maayong hapon kaninyong tanan diha. Abi ninyo mga igsuon, makatandog kaayo ang Ebanghelyo karong adlaw. Tungod kay nabati nato nga pinangga gyud sa atong Ginoo ang mga masakiton. God loves the sick people. Sa inyong nabati sa Ebanghelyo nga bag-o lang nakong gibasa, bisan asa intawon si Jesus mangayo ug masakiton. Bisan asa siya padulong, mangayo siya. Mga igsuon, mao ni ang atong pamalandungan karon. Kining usa ka sentence nga mao gyud ni ato ang focus sa pamalandong. Mao ni, God heals in order to give deeper meaning to our pains. I hope ato nang ma-memorya. Again, God heals in order to give deeper meaning to our pains. Na unsa may pasabot aning deeper meaning? By the way, before ko mo padayon, ako sang binisayon ang maong sentence nga ang Dios muayo aron matagaan ug mas lalom nga kahulugan ang atong pag-antos. God heals in order to give deeper meaning to our pain. Unsa maning deeper meaning?
Duha, mga igsuon, duha ang atong padulngan aning deeper meaning sa ato ang pag-antos. Number one, God reminds us that presence is more consoling than healing. Mga igsuon, sa unang tingin, murag maglisod gyud tag dawat ana. Nga presence of another person or people is more consoling, mas makahupay kaysa kaayuhan or healing. Mga igsuon, sa unang tingin, murag maglisod tag dawat ani. Because mas gustuhon gyud nato nga maayo ta sa atong sakit on the spot. Mao gyud na ang ato ang human inclination. Nga mas gustuhon nato nga on the spot maayo ta sa atong sakit. Munang maglisod tag dawat nga mas makaayo di ay ang presensya sa isig katawo kaysa kaayuhan. Pero mga igsuon, that is the wisdom of God. Lisod kay sabton ang wisdom no ang kaalam sa Dios, pero mga igsuon makaayo na nato. Lisod lang sabton, pero it's for our benefit. It's for our own good. For example, ako, since grade 5, naan ako'y sakit sa baga. Hubakon kaayo ko. Acquired na kay sige ko langhap anang second hand smoke sa grade 5 pa ko. You know what? I have been praying to God nga mawala na unta ni akong asthma kay maura ba ni target sa COVID ang sakit sa baga. I have been praying to God since I was grade 5. Pero until now, naapaghihapon ako ang maong sakit. Pero why am I optimistic? Bisan naa pa nako ang akong gibati. Because nakita na nako mga igsuon nga tinuod gyud ay nga presence is more consoling than healing. Nga kanang nag-antus ka sa imo ang sakit, na ay mga tao who struggle with you, and that is more consoling than healing. Nga bisan wala pa ko maayo hangtod karon, sa ngalan nga naay mga tao nga nagpangga, nagatiman sa akong pag-antos, sa dihang ako nag-antos, nag-struggle sa akong sakit. Nakaingon ko, yes Lord, bisan tuod naa pa ko'y sakit, but I am now consoled by the fact that there are people who are taking good care of me. That is the wisdom of God. Lisod kay nasabton. Kay again, mas gugustuhin natin nga maayo ta on the spot. Pero di ay, ang kaalam sa Dios is telling us, presence of people who took care of you, who are loving you right now, is more important, is more consoling than physical healing. Kabantay ba mo, anak? Can you feel it? Can you feel it? Nga kanang nag-antos ka, lami ang pamati, makahupay ang pamati if there are people who choose to struggle with you. People who choose to feel your pain. Mas lami na, mas nindot na. Kanang naay mga tao nga misuporta nimo, mihilak kuyog nimo, and it is more consoling. Nga kanang while you are struggling, naa sila nag-alirong mibati sa imong kasakit. That is the wisdom of God. Maunay deeper meaning sa ato ang pag-antos. And number 2, the deeper meaning nganong gaantos ta is that God allows suffering to happen in order to strengthen our faith. Because God wants us to be better. He doesn't want us to be good. He wants us to be better. And He wants us to be best.
Now, isip ginikanan ang Dios masakitan, nasakitan nga nagtanaw nato nga nagantos ta. Pero of course, ang akong suki, ang akong paborito nga example nga akong ginahatag is this. Kaniha, maminaw ta pag-ayo niining analogy nga akong gamiton to understand nganong gitugot man sa Dios nga magantos ta. Kanang ginikanan, parents, kanang magtudlo mo sa inyong mga anak unsaon paglakaw. At first, ang bata gakamang. Pero what is better than crawling is walking. So you want your child nga gakamang to be better. And how? You want him to walk. To walk is better, is greater than to crawl. So that is the better thing, to walk. Pero sa imong pagtudlo, sa imong anak, unsaon paglakaw, dili gyud malikayan nga ang bata tungod sa kahuyang sa iyang mga tuhod, di gyud malikayan nga matumba siyag madusmo ang iyang simod ug ilong, masamad iyang dagway. But ikaw ginikanan, do you will it to happen? Pagbuot ba nimo nga ang imong anak madagma? Dili. Nasakitan ka nga ang imong anak nadagma. Pero sige na lang, anak. I allow that to happen to you. Gitugot ko na nga masamad ka. Nasakitan ko, but I allow it to happen because I want you to be better. And that better is I want you to walk. Di ko gusto nga magkamang ra ka sa imong kinabuhi. Gusto ko, you can walk on your own. And that is the wisdom of God. Ayop na gets not. Are you still following? Are we still following? That is the wisdom. Muna'y kaalam sa Dios nga dili nato sayon sabton. God wants us to be better. Munang matingala mo, Father, nganong gaantos man ko? Kanalay tanawa, oh. Ang amahan, nganong iya man ang gitugot? Because na ay better plan ang amahan para natong tanan. Kay humanday siya makasinati ani, yung sinahitabo, 3 days after, nabanhaw siya. That is the better nga gipasabot sa amahan. Anak, samtang gilansang ka, ako nga naas langit, gatanaw nimo, nasakitan ko anak, but I do not will that. Dili ko na pagbuot. Gitugot ko lang kana nga mahitabo nimo because I want the world to be better after you suffer. And tuod man, 3 days after, nabanhaw siya, and we are now better persons. We are now better persons. That is the wisdom of God. So kinsa ninyo diha, wa man ko kailan ninyo nagantos ba mo? If you are struggling sa usa ka pag-antos right now, then I hope dili mo react diretso. Ayaw dayog react negatively. Kundili pag-ampo ni Lord, nga Lord, tagai kog lalom nga pagtuo aron makita nako ang mas lalom nga kahulugan nganong gaantos ko karon. Give me the faith that I may be able to see the deeper meaning why I am in pain right now. Ayaw react. Ayaw dayog bagulbol. Ayaw dayon og pamalikas. Kundili pagampo o pamalandungi. Nganong gaantos ko? Yes, because God is preparing a better plan for me. Salig lang gyud ko niya.